Straight to the point. Now, atong balikan may ganito mga dugang hisgutanan karon o dugang mga issues mga higala kay kamon tanan nakadungog naman mo sigsulting anti-Claire sa Malacañang. Unya, mura mo guni og na kuan ba kanabang na tagi-tagi o na installment ning iyang tubag kay hilom kay Malacañang so daghan na kay paggawas ini isyuha gani wa fake news kuno. Unya paghuman kini karon mahigalan ni gawas sa po nimong isyuha gyud hilom gyud. Hilom pastirana. Hangtod niabot sa punto nga si Senator Amy Marcos niingon na gyud nga tingog mo Malacañang i-explain ninyo na. Ha? Kini mga higalang nag-ingon nga report pa gini sa Hollywood mga higala ang LA News, no? Hollywood LA News, Hollywood Los Angeles News. Nga kadto si Juan Paulo Tantaco kauban to dito to sa US as part of First Lady Lisa Aranita Marcos entourage. Ha? Paulo Tantaco. Part sa entourage. Isa may source, ana. Ang LA News. Dito sa California. Wag sa mo tingog, ana. Tingog. Pagkagahapon nga na anay resulta mahigala sa toxicological test nga confirm. Cocaine din naman yan. Ingon naghapon mahigala nga. Dili kauban sa entourage. Kita lang ni katawa mahigala ha. Wa na makauban sa entourage mahigala to si Juan. Kini ni ang Juan Paulo Tantoco. Ang problema ani kay ang asawa anak ni Juan Paulo Tantoco cabinet secretary man. So maingon si Auntie Claire nga kana mga private person unya kana na ang luoy kuno kayo nga pribadong tao mo na, no? Pribadong tao pat kini impressed with the public interest kay usa ka Pilipino namatay sa usa ka hotel. Nya kini Pilipino dili ni ordinaryong Pilipino kay businessman kini. Executive kini sa Rostans mahigala nga kini ni ang kumpanya. Ug unya gawas pa ni ana mga sukintig paminaw nga executive kini sa Rostans. Ang asawa ini cabinet secretary ni BBM. So dili basta-basta Rostans retail chain mga sukid ti paminaw. Nya ngano naon sa hitabuan nga murag hilom pamastirana sila mga sukid ti paminaw pastilan. Straight to the point. Samtang ato pang giandam kadali ang video para ni Auntie Claire ha. Gamay la ko sa ipaandam gamay.